Malandong maison diya sa atong mga pagbasa karon, diya sa unang pagbasa mao kini ang sinugdanan sa pagtawag kang Abraham. No, sa sinugdanan ang iyang ngalan si Abram. Apan sa ngadto gihimo ang pangalan sa Ginoo nga Abraham. Na siya mo'y nahimo nga modelo diya sa atong pagtuo. So the father of faith ang si Abraham. So, si Abraham, tagaan o daghang mga grasya sa Diyos. So, ningon si Abraham, unsaon manako ng mga bahandi, mga grasya, na wala man ko'y anak. So, gisaran sa Ginoo, ang kaliwat ni Abraham, musanay sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan o mga balas sa kabaybayunan ito sa dagat, no? Sumaw ka na ang dili yun maihap ang kaliwat ni Abraham. Pero sa sinugdanan, naulisod katuhan, no? Kaya wa pamanggi anak, no? Tigulang na si Abraham, tigulang na sa diyang asawa, kung saan man yung pagpanganak. Pero nituo lang yun si Abraham, no? Mana ang sikreto ni Abraham. Wala ilang yun siya mo suplingko sa Ginoo, nituo siya sa tanan nga gisulti sa Ginoo. Mga naghimo dayon sila og kasabutan si Abraham og ang Ginoo. Munang daan nga kasabutan kaliwala si Abraham og sa atong Ginoo. Siya mao gyud ang matinud-anon nga pangulo nga giilan nato nga amahan niya sa atong pagtuo tungod sa iyang maayo nga panigingnan. So dinhi sa atong Santos nga Ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nagpahimagno bahin sa mga mini nga mga propeta. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero. Apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Kaya ang sampinit dili mamungag ubas ni ang kadyapa mamungag igos. So, akong pagmamalandong na ini, dili lang siguro matumbok ini sa tanan nga mga Katoliko nga siguro gyud nga mga Katoliko nga mga maayo gyud nga mga propeta. Sama sa kapanahunan sa atong Ginoong Kristo nga mga matuhon sa mga balaod ni Moises, apan dili man sila mga maayo nga magbalantayon, mga propeta. Tungod kay gihimo man lang kagalingon nga dato ang ilang kagalingon, unya wala mo atiman sa mga gagmay nga mga tao. Nang gitawag mga karnero, mga katawhan sa Dios. Wala na ayo, no? Manapasagdan angtod nga ang kining image sa mga lobo, mga gyapon mga bangis kini nga mga tao nga nagpatibulaag sa mga katawhan nga wala gigihimo ang katong mga karaan nato mga pangulo sa atong Kristohanon nga pagtuo. O kini usam nagpadayag alang sa katawhan ang sa mga apostoles nga si Kristo gayon ang matuod yun nga magbalantay, matuod nga propeta. Giisip po siya nga propeta nga dili yun mudagan, no? Nga magahalad sa iyang kaugalingon nga kinabuhi aron pagsaksi bahin sa kamatuoran niya sa atong kinabuhi. O siguro sa akong pagtanaw, wala mangi mga perpekto ato nga mga pangulo diya sa atong simbahan, sa atong Santo Papa. Doon na may panahon nga ang Santo Papa nga dili maayo nga Santo Papa. Sa linya lugar sa mga nahimong Santo Papa, doon na po yung mga madlungon nga mga Santo Papa, mga kardinal, mga obispo, mga pari. Pero ang nakanindot lang niini, kaya nga ito gyud nga ulo, wala manggi buling, no? Sama ka na to, nagkapahimong sama ka na to, pero
hawa sa sala, no? Wala gid siya sala. Sinoon nagpakahimo siya makasasala aron paghatag kanato og maayo nga panigingnan, aron nga pagluwas kanato, paghawas kanato gikan sa kalipnan, sa sala o sa kamatayon. Siguro din na ito mabiyabiyay ang uban nga mga grupo sa mga lain nga simbahan. Kaya nga itong Santo Papa karon na may gitawag og ecumenical movement nga doon na po'y daghan nga mga Katoliko nga mga simbahan nga dili gusto og ecumenism. Kay barugan gyud nato ang ato nga pagkakatoliko. Kay mao man gyud na ang tinuod yun nga simbahan kung atong tanawon nga konkreto gyud kayo ang simbahan nga Katoliko. Gikan sa amahan sa Dios nga amahan, ipadala ang atong Ginoong Jesucristo, niya atong Ginoong Jesucristo naghimo og mga apostoles karon dayon na imo mga kanang mga pari, mga banahimong Santo Papa, na imong kardinal, obispo. So na ang linya diya sa kasaysayan, diya sa ato nga kaluwasan. So ato nakita ang mga imperfection sa mga Santo Papa, mga kardinal, obispo, mga kaparian, pero ang atong ulo, ang atong founder niya sa atong simbahan na mao ang atong Ginoong Jesucristo. Solid yun, silod ni kayo. Nadili yun maunsa. Gani doon ay mga panagan sa atong mga pangulo pod din sa atong nasod nga ang simbahan nga Katoliko dili na namulungtad. Dako na kuno kayo ang mga 25 years. So dili ka na tinuod tungod kay dugay na kayo ang simbahan. Wala no, nidaghan may noon. Imbes po awon, doon naman gid sa tayo mga magbalantay, doon naman tayo mga propeta, mga pari na tinud-anay gyud. Tinud-anay gyud nga pag serbisyo, alam sa mga kandi, gyud mudagan. Gihalad po ang ilang kinabuhi. Ilang giawat ang atong ulo, ang atong Pangulo, nga wa gibuling, walay mansa, nga ilang gihalad po ang ilang kaugalingon nga kinabuhi. No? Sa akong bahin, naningkamot ko nga may mga maayo nga pare, doon na po yung mga kakulangon. No? Doon na yung mga kakulangon. Doon naningkamot ko, nga sa mga serbisyo, dili ko ingon nga mo serbisyo tungod sa mga stipend lang, kay makakwarta. Tungod kay ako yung kay ako man nga tawag isip sa kapari sa mga pariunon nga mga serbisyo, paningkamutan nako, no? Paningkamutan nako sa pag-adto sa mga masakiton o paghimog mga mesa, labi na karon panahon na nga lisod kayo paghimo sa mga sacramentals na paghimoon sa pari tungod sa pandemya. Doon na sa mga pari nga naglikay po sa pandemic nga dili gyud malagaran ang mga ubang mga tao. So ako ning kamot ko, no? Bisag kahadlokan ng COVID, dili ko mahadlok, no? Kay ako una-una nagserbisyo man ko. Gawas og naglibod suroy lang ko. Nag-happy-happy unya na COVID tungod sa nag-happy-happy. Kana noon, mabasol ka, pero na-COVID ka tungod sa imong pagserbisyo. Doon na may mga pari ingon yan nga ni Father Damien nga wagi kay pari mo serbisyo dito sa mga sanlahon. Doon nagi pari nga ni tampo na lang gid sa mga sanlahon, no? Aron nga masabtan niya unsa gini kinabuhi sa mga sanlahon. O natakdan yun siya pagkasanla, namatay siya, hinay, dalonggan, lahi man yung sanla kay mga puwas yung mga ilong, dalonggan, mga munay talanawon sa mga sanlahon. Pero iyang gagwanta, no? Nakita na to sa mga serbisyo sa atong mga Santo Papa, mga obispo, kardinal, no? Mga obispo, mga kaparian, nga naghalad usab sa ilang kinabuhi,
alang sa mga panon, alang sa mga karnero, alang sa mga sakop diya sa atong simbahan. So akong huna-huna sa dili lang magtumbok pod sa mga kaparian, no? Kunili alang kanatong tanan nga mga binunyagan. Nga doon naman ta nandawat nga mga hiyas nga sama sa atong Ginoong Kristo diya sa atong bunyag, ang atong pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. So ana no, kana nga kalidad importante kayo na nga kalidad nga atong batunan dili lang sa mga kaparian kundi alang natong nga mga Kristiyanon. Aduna kitay misyon. Kay gigasahan man kitang tanan maningon karon ni Pope Francis, we are gifted and we go to the mission to proclaim the good news. Ay walay ko kahadlok, no? Sa walay ko kahadlok, muadto ta makita ang ehemplo po sa atong Santo Papa, niadto siya sa mga lugar nga delikado gyud, o patyon ang Santo Papa. Pero kaloy sa Dios wala pa man po siya, no? Wala pa may name banheg niya. Kita man yang paniging nansan, no? Isip ko sa ka-leader. Isip mga binunyagan, o sanay ato nga dili ta mahimong peke nga mga propeta nga magkuanta saksi-sakti sa mga kabakakan, dili tinuod, uban-uban ka sa mga tao nga dili tinuod nga nagserbisyo, kay aron lang yun ta makasapi po mga kwarta. Dagan man karon na sa atong politikanhong kalihukan, nagpanud-anod na lang ba, no? Dili makasaksi bahin sa kamaturan. Mao na ang hagit nato sa mga igsoon, na mahimo kitang mahisama kita sa atong Ginoong Kristo, diya sa atong pagkamaynampuon, diya sa atong pagsangyaw, o diya sa atong pag-alagad sa atong mga kaigsuonan. Pinagi, walay lain, tungod sa gugma. Gugma, gipakita sa atong Ginoong Kristo. Kita usab may gugma sa Dios o may gugma sa atong isig katao. Mana ang kalidad niya sa tinuod nga mga magbalantay sa atong Kristohanon nga katilingban. Doon na tayo mga atong mga karon diya sa atong mga programs, pagpaligon diya sa atong basic ecclesial community. Doon na tayo mga pangulo. Nakunta nga nangulo po diya sa BEC nga andam usab nga muhalad sa iyang kinabuhi tungod og galang sa mga katawhan sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.